Yes, hello everyone. Hello, good morning mga guys. So, kumusta ang tanan diha? Nakasulod na pag-eskwelahan ng inyong mga anak diha, inyong mga anak-anakers. Labi na ning free school kay Ginoo ko di mo kabiya ginahano, pabantay gid sa gawas taman sa manggawas sila. Mahuman ang ilang taxi. So mga day ubani ko ninyo karon diri sa sulod sa tindahan no kay nag-inuman po ko sa akong trabaho. So duty time na pod mga day. So kumusta man mo tanan diha no sa inyong sa tag sa kalingkuranan karon. So kabalo ko nga nangapi pa ang uban karon, ang uban ko nangatulog pa. Labid na tong white trabaho. So ako diri kay kayo gid akong in 5 gid akong in sa akong trabaho mga day. Kay mao na siya nga kinahanglan gid pud mo trabaho ta kay wala man pud tayo makuhaan sa ato ang inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. So mao na siya mga day nga thankful gyapon kay tanong nga gauban gyapon ang Ginoo sa permanente kay bisan sa atong kalisod kapait sa atong nagian sa atong kinabuhi naara gyapon tanon naara gyapon ta karon. So ang importante gid mga day nga as long as wala kay giyatakan nga tao okay ra jud kay no nga imong ipadayon ang imong nasugdan karon. So unsa man imong nasugdan karon ipadayon bahala pagdautan nga pagdautan ang pagtanaw sa tao sa imo. So at least nga imuhang kasing-kasing hinlo no nalipay ka sa imong gibuhat karon. So mao na siya nga dili sa kalibutan gyud dili gid na mawala ang Marites no naadyo na sila permanente mga day ang Marites, pero ang importante mga day nga wala ka na ngayo sa ilaha og ginadlaw-adlaw ni mga panginahanglanon, wala ka na nga sa ilaha bugas. So mao na siya nga atong nangaon permanente nga ang kaning pagkakuan ang kaning mga tao sa tong palibot no dili man sila makatabang sa toa. So mao na siya nga karon kung nagsugod ka diha ug sa imong nasugdan karon no nagtinda ka diha o ginagmay ba nagtinda ka sa kantin nana. So mo na siya nga padayon na yung kag paninda dira no kay moabot na ang panahon nga basin daig dili pa diha mao ang imuhang palad no naapay mas deserve sa imuha, naapay mas giandam ang Ginoo nga para sa imuha gyud na diha ka mo successful no kay wala may tao nga nagsugod dito na milyonaryo nag-agi jud og kalisod tanan sa pagpanginabuhi. So mao na siya mga day nga ako diri galahutay lang sa ko sa akong trabaho lawtayan sa ako ni tungod po lagi kay naatay mga utang no dili mo pud pwede nga kuan lisod pod maglingkura ato sa walay nya wala gyud tay mahimo. So mao na siya diha no ang katong walay mga trabaho. So shout out sa inyo mga tanan diha no. Importante jud kay ang trabaho para sa mga day kay unsaon man lang kung wala tay trabaho aka man ta manghuwa og atong panginahanglanon. So mao na siya mga day nga mangita jud tag trabaho permanente. So katong mga estudyante dira shout out pod labi na Domingo tabang-tabang pod sa inyong mga inahan dirat may lang kay Ginoo ko maura na inyong time nga pagtabang sa inyong inahan kay panahon Lunes taman og Biyernes eskwela mo na mo sa eskwelahan unya tabang-tabang pod mo ang uban mangud kay mabisi pod silang cellphone mga day. So mao na sila nga di nakatabang wa na sila panahon tabang sa ilang ginikanan. So mao ra man nga day di nataman og good morning sa tanan.